wahing kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo. Si Gobernador Gwen Garcia ug Davao City Mayor Sara Duterte maoy nag-una nga mga local chief executives nga nakakuha og taas nga approval rating. Kini base sa usa ka survey nga gipahigayon sa usa ka independente nga grupo. Si Sheila Gravines alang sa hingpit nga detalye. Sa 81 ka mga gobernador dinhi sa tibuok nasud, naguna si Gobernador Gwendolyn Garcia sa approval rating sumala sa survey nga gipahigayon sa usa ka independente nga grupo. Ang RP Mission and Development Foundation kon RPMD mibutyag nga sa ilang bag-o lang nga survey nga gipahigayon sa tanang mga local government executives, nakakuha si Gobernador Garcia og approval rating nga 77%. Gisundan siya ni Gobernador Arthur Defensor sa Iloilo Province nga nakakuha og 72% nga approval rating. Ikatulo si Gobernador Francisco Ortega sa La Union Province, 70%. Ikaupat si Gobernador Mark Douglas Cagas sa Davao del Sur ug ikalima si Gobernador Dennis Pineda sa Pampanga Province. Samtang sa mga mayor, si Davao City Mayor Sara Duterte ang nag-una nga adunay 93% nga approval rating. Gisundan siya nila ni Mayor Justin Mark Chepeco sa Calambas City, 82%. Mayor Arnan Panaligan sa Calapan City, 77%. Mayor Oscar Moreno sa Cagayan de Oro City with 74%. Ug Mayor Benjamin Magalong sa Baguio City, 70%. Usa sa mga gilantaw sa maong independente nga grupo nga mipahigayon sa survey, mao kon giunsa pagtubag ug pag-atubang sa local government executive o sa mayor o gobernador ang pandemya. But I don't want to take personal credit for it. I'd rather hope that this recognition would in fact recognize Cebu as the top performing province in the country today, because we're doing the best that we can, and the Cebuanos are such a great people. They have been able to withstand all adversities in the past, and we are showing now that we are doing it right here in Cebu. Gikuha sa taga RPMD Incorporated ang sentimiento sa mga konstituente sa mga syudad nga ilang gikuhaan og assessment ang mga mayor. Samtang sa mga gobernador, ilang gibasihan ang mga datos nga ilang nakuha sa matag rehiyon ug ila kining gianalisar. Matod sa usa ka Dr. Paul Martinez nga taga RPMD Incorporated, tumong sa maong survey mao nga aron mahibaw-an sa local chief executives ang ilang performance sa pagpatuman sa ilang mga trabaho. Uban sa taho ni John Fredson Granada, Sheila Gravines, Balita sa Sugbo. Maukadto ang labing wahing kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo. Subscribe ug i-follow ninyo sa kanunay ang Sugbo News Facebook page ug YouTube channel. Ako si Katrina Kovalik.